Ha? It's up to you na lang. Wala, joke ra. It's up to you na lang. Pili ka. What's up, Super Fam? It's me again, your Super Me Gubay, and welcome back to my YouTube channel. And for today's story is all about kanang daghan kay mga post sa Facebook about kanang mga break up ba. So it means kanang kuan ba kanang na break up nya kanang ingon dayon nga tanang laki kuno mangingilad. Kanang laki kuno nagloko. Mo ni siya, Super Fam, no? Sa mga girls, mostly girls, mga bayi jud ang kuan mga bayad ang kasagaran nagpost yung ano nga mga post maghimo ng memes ba sa Facebook. So makaingon pud ta nga yung anak na gyud yung anak na gyud ming mga laki ka mga mangingilad nila. So ang ato ang clarification ani is all about kanang sa mga girls no kay kamo man gyud mismong ga memes anak gyud ginatag pa ninyo sa inyong makauban or gina-follow ninyo ng mga page nga gahimog mga memes kuno anak kuno nga wa nay kasaligan ng mga laki. So ang ako ray pasat-ani nga kung na ay manguyab gani ninyo, no, let's make sure nga na siya valid ID, which is singles valid ID, single, and muna pwede po sidula para okay kayo. So muna siya Super Fam no, sa mga babae kung na ay mga laki gani nga manguyab ninyo sa pulo sa pulo inyo hanang ayuhog pace ayuhon niyo nagpili ha, ayuhonan ninyo og ila-ila, ayuhonan ninyo og kanang inyuhod yung sunadahon ang ihang pagkatawo di kay abi kay gwapo nang nanguyab ninyo di pareha namo nga mga apeke lang diretso po dayon mo onya og mahitabo na mailad mo, apil na may mga dili gwapo, no? So, kay kaning mga kaparehan na mo god nga mga dili man gwapo, pero naragay na, naragay makita. Naragay, di man na ikaingon na mo nga kwan. Kami mga fitful man may, kay nga naman. Ma-fitful may nga mga ingon na mo. Kay kabalo mo sa pagpanguyab na lamang, lisod na kini mga hitsuraan ng masugton. Lisod na kami sugton og baye, nya madala pa may anang ingon lang tanang laki mangingilad na. So, kani among mga nawong mga exotic man kuno dili na siya ingon mangingilad. Kaysa pagpanguyab palamandaan, lisod na kay pagpasugot. Ultimong pag-chat lang gani, replyan mi og ana, lisod na. Muna siya da Super Fam, mga baye, kung manguyab ang mo, pilian ninyo na may duha ka type sa tao, a boy or a man. Which is, kung imong pilion ang boy, kanang boy, panandali ang sarap ra nagibangitaan na happy dre, happy dito, chorvalo dre, chorvalo dito. Which is, ang man, kuha na siya. Ang man, nagkunti na siya og matured na maghuna-huna, willing na nga mo kauban nimo forever, o stable na iyang pagkatawo, dili na siya mangulag-ngulag lain. Although makakita man ta og mga sidlak kay mga links diha, o makita man ta na, pero kuan kanang fitful ang man kaysa boy. Kay kun ang boy palami ra na sige wa na gahuna-huna og unsay ugma, which is ang man gahuna-huna na siya unsay kaugmaon, di ba? So panawagan sa tanang bayi diha nga kung manguyab or gusto nang makauban in the future, taro nga pug pili nga kanang di mo masakitan kay maapil man pud tawon me tanang laki kuno wala na kunoy kasaligan. Wow. Saan po ako kapunta na? Tanan mo laki na uyab. Kami na uyab din mo. Ha? So, muna to siya, Super Fam. Ayaw ha pagpili, girls ha. Kaya kaning mga laki kong uban, kaning mga gwapo, kasalig man na sila kay gwapo. Magbulag anak nila ninyo,
makapangita o nagsuple, di ba? So kaning mga fitful, muna siya mga fitful, aman, aboy, duha na sila katawo. Ang laki, duha na katawo. Kumpos na og boy and aman. So isa sa iyong pilion, it's up to you na lang. Ha? It's up to you na lang. Ala, joke ra. It's up to you na lang. Pili ka. Pili mo, hugas ko.